baha sa kasaypanan, lunop sa kahiwian, dilubyo sa kalibugan, pandemya sa kakuwangan, wow sa katinawan, hawang sa kahulugan, uhaw sa katarungan, gutom sa kaangayan. Sibya TV. kamatuuran, mas sabdan. masab dan sulti, ayaw gilong, pakabana, ayaw pagluom. imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun, sa panahom sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom, subo, kabisayan, o Mindanao, kumusta mo karong hapuna? Doon latest weather forecast. Doon na detalye sa nag-ung-ung na sab ng aumento sa presyo sa mga produkto sa lana sa ikatutong sunod-sunod na semana. Atensyon mga motorista, kung makapatubil mo karong weekend, mas maayo. Aron di mo yung unang mabunalan sunod si Mana. Doon natin, latest COVID-19 figures, nakaangkontag bagong record, highest ever na sub. Ang itong bagong mga numero sa COVID-19 cases, karong Adlawa. Doon na tay update, mahitungod sa kontrobersiya sa auhag karon sa resignasyon ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Mahistrado yun sa Korte Suprema ang nitimang sa kontrobersiya o naghisgot mga ito Korte Suprema, ni ay hostisya nga klaro kaing nalangay. Finally, nakairog na ang kaso sa usas sa mga konsihal sa Cebu City na klarong nakadaog sa niaging eleksyon. Pero wa kalingkod. Kay di man siya taga-administrasyon, gidribol ang iyang kaso na ungot niya Commission on Election Suit sa Pilakatuig. Finally, ni Mando na ang Comelec, nga sugda na ang recount. Pero patay na ang maong piliunon konsihal sa Cebu City. Justice delayed is justice denied. Di naman, kapahimuslan, bisan pa og sa recount mo tumaw nga siya gitinuod nga nakadaog sa niaging pinili ay. Atong susihon on sa mga implikasyon ini. Plus si Presidente Rodrigo Duterte wa naging papugong siyang gibati na hug na ning blackmail ang iyang gipahigayon matud niya di gani muhunong ang Senate Blue Ribbon Committee pag imbestigar sa mga pasangil sa anomalia batok sa Pharmacy Pharmaceuticals Philippines o kini mga transaksyon sa DBM o sa DOH iya sang ang mga baho sa mga senador na hinaut iya na tinudon aron mahibaw tag unsa gi tinuod nga mga binuang anang ato mga sakop sa Senado por, pero por Dios e por Santo ayaw pugni ang Senado sa ilang trabaho. Kung naghilas-hilas ni ilang Gordon o kaubanan utro sa dinis sa mga badlungon, ibisto kung sa ilang mga binuang. Pero ayaw pugni ang ilang paghimo sa ilang trabaho, namely, ang pag-check sa mga transaksyon sa executive department. Kung wa ba'y buhis na nakawat, wa ba'y kwarta na nausik, wa ba ang interes sa katawan. O Bisan sa pasidaan sa China ang Estados Unidos, padayong ni patrolya sa South China Sea. Nagasalamat na kachamba mo karong hapon sa itong panahom sa kilom-kilom. Kung gusto mo makalahutay mi sa Sibia TV, palihog tanawa mi sa YouTube, kayo na mi share sa revenues. Ayaw palihog skip ang ads o ayaw kalimot pag-click sa like button o sa screen og ingon man sa share button aron nga makita mi sa timeline sa inyong Facebook, Twitter, Instagram og ubang social media platforms. Labaw tanan ma share mi ninyo sa inyong mga chat groups aron inyong mga higala, mga kaila, mga paryente, mga kauban trabaho, kauban grupo, makatultol sa lunlun binisaya nga pagtuki sa labing mahinungdanon nga mga balita. By the way, daghan kay tagbang nga mga viewers nga niingon, nakatultol sila nato tungod sa inyong link nga gihatag nga nila. So palihog ayaw mo hunong na dubli na ang gidaghanon sa ato mga viewers sa niaging pila ka adlaw hinaot madugangan pagyod ang ato mga viewers aron nga makalahutay na intawon mi sa CBA TV. mahibalik na ang ato mga programa di nami kinahal, mangita og laing panginabuhi makatingob nami sa among, sa among atensyon dinhi sa CBA TV and hopefully mapuno nato ang atong uh, program grid sa nagkalilain nga mga programa aron kamusab among maserbisyuhan sa nagkalilain nga mga aspeto sa inyong mga panginahanglan nagasalamat daan sa inyong tabang Ug ayaw mo palimot pag comment diha sa atong chat box sa YouTube among among gihatagang prominence sa atong screen ang inyong mga comments react mo sa atong gipanghisgutan ini sugyot mo on sa pag gusto ninyong among tukion dinhi say Remy on sa mga panghitabo inyong napanid-an sa inyong palibot kay ang inyong comments ang inyong shares so ang inyong likes maka-boost sa among rankings sa search algorithm sa YouTube ug ang CBA TV moy unang makitaan kung dunay mo search niining atong mga gipanghisgutan sa atong mga programa na di na ta maglangay kay dili maayo ang atong pasiunang balita karong uh, Bontaga. buntaga. Koreksyon karong hapuna. Pasalamat di sa Sky Fiber kay karong perting berliha, perting baruga sa atong signal hinaot makalahutay ni sa tibok programa. Kayo sa magpidok-pidok sab pero salamat kaayo si Ronnie Pasio og kaubanan diya sa Sky Cable. Ari na sa kahimtang sa panahon ang bagyo nga si Kiko nga naka hatag natong epekto siyang hinungaw pinagi mas kusog nga habagat. Although wag gid Tibok adlaw karong adlaw diri amo ang um, bukirang barangay sa Kasili sa konsolasyon sa minang subo ang buton sa inyong kahimtang sa panahon pero nihuyang ang bagyo nga si Kiko human siya ni Dasmag sa kabukiran sa Batanes. Nanasya karon sa kadagatan sa Itbayat ang labing dakong isla perting layu ay ining Itbayat gikan sa mainland sa Batanes mas dool pa ni Taiwan kaysa teritoryo sa Pilipinas. Ang mata sa bagyong Kiko na mahimutang sa 12.9 degrees north o 121.5 degrees east sa Itbayat sa Batanes. Ang iyang kinakusgan ng hangin, 195 ka kilometro matag oras dool sa tunga-tunga. Ang iyang pag-unos, 240 ka kilometro matag oras. Gitag na, gawas na ang bagyo nga si Kiko sa Philippine Area of Responsibility, ugma sa gabi. So, later today, na siya sa West Philippine Sea. Doon na update sa West Philippine Sea karong taon pero ari ona ta sa ikatulong sunod-sunod nga semana nga pagsaka sa presyo sa lana gipahibaw sa mga oil companies nga duna na isa saka sa presyo sa lana ang official figures luwatan nila unya pa sa lunes sa buntag pasiuna ning atong banabana sa mga eksperto sa industriya ang gasolina gitakdang mosaka between 30 and 40 centavos per liter ang krudo gitakdang mosaka between 25 centavos to 35 centavos per liter. O ang kerosene gitagda mo saka between 10 centavos and 20 centavos per liter. Mauna ang atong mapaabot dili kayo dako pero omento ni so kundi mo gustong kamoy unang mabunalan sa omento sunod semana patubil na mo karong weekend. Pero di gitangkalikay ani. Eh. Kay kada adlaw nagsigig sulbong nagsigig puno ang atong bag o mga kaso sa COVID-19. Gireport sa Central Office sa of Department of Health, alas 4 karong hapon, nakarecord na sabtak karong Adlawa. Money highest ever sukad so, pagsugod sa pandemya. 26,303. 26,303 ang bagong mga kaso sa COVID-19. Na for the record, today is the last day of the week. Kay ugma Domingo magsugod naman tagbang ong semana. So for the record, sayop ang Okta Research Group by by a hairline. Ang ilang sipiat pila 4000 cases ra. Daghan ang 4000 cases pero ni project mong ng okta na within this week mag 30 mil na ta kabag kaso sa COVID-19. Na wa ka 30 mil ni abot ra og 26 mil ni highest ever. Hinaot wa pugni, hinaot wa man ubraha, hinaot wa doktore. Ang ato mga figures Anyway, later, masakpan raman o niya na kung ay binuang diha sa Department of Health. aron lang dili matinood ang forecast sa OCTA Research Group. Pero atong i-call out ang OCTA, sayop mo sa inyong projection na 30,000 cases. Pero dool ra, 26,303 cases ang narehistro karong Adlawa. Ang atong active cases, dool na 200,000. Niabot na tag 185,706. Ang mga nangamatay niabot og 79 dulan gatos ang bagong recoveries per daghana 16,013 ang bagong recoveries ang atong positivity rate 27.6% sa tupak atong i round off mahimo siya nga 28% ang atong positivity positivity rate taas gihapon hinaot nga madungangan ang atong swab testing ang atong swab test ni abot og 75,688. Daghana, pero kuwang gihapon sa gipasalig sa gobyerno nga 90,000 ka swab tests kada adlaw. Karon arita sa atong mga local government units, ug ato di silang pasalamatan karong hapon kay weekend Bayaron. Mahimo naman unta sila nga magbakasyon pero nag-overtime ang ilang mga kawani ang mga health officers nila, ang ilang mga healthcare workers, padayon nga nagmonitor sa ilang mga kaso in town sa COVID-19. Kaya di man mahimong balibaran ang mga COVID-19 patients nga unya na lang ka namo i-isolate, unya na lang ka namo i hospital kay weekend run. Pasalamat sa atong mga local government units nagtukaw bisan weekend pagatiman sa mga pasyente sa COVID-19. Usa sa atong pasalamatan ang siyudad sa Danao. report ang siyudad sa Danao o guwaw kabagong kaso sa COVID-19 karong adlawa. Doon ay lima ka recoveries, 128 ang ilang aktibo nga mga kaso as of this afternoon. Ang lungsod sa Minglanilla, sa Habagatang Subo, na-report og pito ka bag kaso sa COVID-19, unom ka recoveries, 130 ang aktibo nga mga kaso. Ang daan badayan sa Amihanang Tumoy sa Subo, na-report og upat ka bag kaso sa COVID-19, duha ka recoveries, 75 ang aktibo nga mga kaso. Lungsod sa Sugod, sa Amihanang Subo, na report ang usa ka bagong kaso sa COVID-19, duha ka recoveries, 28 ka aktibo nga mga kaso. Hinaut ang ubang mga local government units sama ka transparent sa Sugod, sa Minglanilla, sa Danau, sa Daan o uban pa na mga LGUs nga timprano ka ayong mga report. Ang among lungsod sa konsolasyon, labihan ka inconsistent. Ang puto sa problema, Mayor Joy Joy Aligado. Ano di yung gustong mahibawan sa mga konsolasyonanon, pila na itong bago nga mga kaso unsa sa nakahimtang sa atong kampanya batok sa COVID-19 derisalasyon. Tabok tagdagat, kay kining buhol di gyud makwestiyon ang ilang transparency kada adlaw gyud nga mo-report ang buhol sa ilang bag nga mga kaso ug mas bag-o ang ilang mga numero ni ang buhol provincial health office og 221 ka bag-ong kaso sa covid-19 karong adlaw Doon na sila tuto kapatay do na 2131 ka active cases sa buhol 38% ang positivity rate balik og sulbong ang positivity rate sa buhol gahapon unta niabot naman ni og less than 20% naman ni Karuno, ni, ni to 38% ang bago nga mga kaso sa COVID-19. Kapin usa sa kada tulo ang kaswab sample sa positibo sa COVID-19. Tabok taglaing dagat at duta sa Eastern Visayas, 303, mas daghan, pero tibok rehyon eh, unong ka-probinsya Sa Eastern Visayas, 303 ang ilang nga mga kaso sa COVID-19. Dunay wow kapatay, dekhan ng patay sa Eastern Visayas. 186 ang bagong recoveries, 2030 ang aktibo nga mga kaso, 18% ang positivity rate na pabiling taas. Although well, di sama kataas sa Bohol, pero ang ayang dugangan pagyod ang swab testing na ginalag mas hiningusgang contact tracing sa unong ka probinsya sa Eastern Visayas. Pero ni ay maimbalita para sa atong mga tigpaminaw sa Eastern Visayas. By the way, daghang kay salamat sa inyong feedback ha. Taga Palumpon, taga Tabango, taga Ormoc, baka bati. nagsunod nining atong broadcast. Salamat kaayo nga inyong ming gipahibaw nga ganahan mo update sa Eastern Visayas. So do na koy makalipay nga update ninyo. Atong imnan og kape aron dili ta masami sa pagistorya. Kinatibuk-an nga 80,600 doses sa Sinovac ang niabot sa Eastern Visayas ug 1,365 ka sa Pfizer ang gitransport sa nagalipay mga local government units sa Eastern Visayas para ni sa first ug second doses sa unum ka probinsya sa Eastern Visayas 5,000 ka doses ang gigahin para Tacloban City Ormoc City ug sa probinsya sa Biliran samtang 40,000 ka doses ang gigahin para sa probinsya sa Leyte o 20,000 ka doses ang gigahin para sa probinsya sa Eastern Samar. Direkta ang ilang delivery. Wa ni iagi o mga bodega. Samtang ang nahibiling 5,600 doses sa Sinovac o 1,365 ka vial sa Pfizer vaccines i-deliver sa cold storage facility sa Department of Health sa Eastern Visayas para temporary storage. Padara ni later on ngadto sa mga local government units. So inaot makabuylo na ang inyong pagpamakuna sa Eastern Visayas. Pero nakabuylo na sab ang vindictiveness ni Presidente Rodrigo Duterte. Ubang mga politiko magpa sumangil pa man magpa magpasumbingay pa man si Duterte dili gidirekta gyud bunal ang mga senador iyang giing na mga senador, taguin ang inyong baho kay ako ng ibisto sa publiko. Kundi nyo hunungan o investigar ang family. Kini ba murag naked blackmail ang gihimo ni Presidente Rodrigo Duterte using the resources of his office? O kung ikay kontrahan o Presidente, pangurus na lang Kay kung na kay baho, makitaan yun. Mahibawaan gina na. So, bantay lang ni mga senador usa sa mga klaro kayo nga dunay gitaguan si Senador Ping Lacson. Giingnan ba ni siya Presidente Duterte, are you honest? Tubaga ko, are you honest? Kay kung mo ingong honest ka, na ko isulti. Huwag yung tubaga ni Lacson. Gitubag niya mahitungod siyang hinapay, gitubag niya ang uban pa mga isyo Presidente Duterte, huwag yung siya matubag sa pangutana ni Presidente Duterte, are you honest? So, para na ko, maayo ibutyag ang tanang mga bahok di ilang sa mga senador, hastas uba mga opisyal sa gobyerno, kay unsa may ilang business na ah, sila gihub katungdanan sa itong gobyerno, sila ni gasto sa atong buhis, doon na sila mga binuang. Pero dili maayo ang gibuhat ni presidente Duterte iyang gigamit ang iyang opisina pagbabag sa lehitimo nga trabaho sa Senado. Kay kining investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee usa ni ka-exercise sa legitimate legislative powers gahum na sa kongreso isip ko equal branch of government pag check paghimog oversight functions sa executive department ug usa ni gisusi lang wa ba mausik ang atong kwarta nasakto ba gamit ang 8.7 billion pesos nga gigasto ini mga transaksyon uban sa pharmacy pharmaceuticals ano masuko man si presidente Rodrigo Duterte kung legal ang mga transaksyon di iyang ipab buhagay ang tanang mga ebidensya aron ato makita sa labing dali panahon unsa ka unsa ka tinarong ang mga transaksyon pero iyan ang sa gulag hudlat magduda na hinunta nga do na gyud siya gitaguan iyang gihudlat si senador Richard Gordon matud niya di gani ka mohunong anang imong investigasyon putlo nako ang tanang tabang sa national government ngadto sa Philippine Red Cross na wa pa detalye gikan sa Philippine Red Cross pila ni Unsa ni kadako ang tabang sa gobyerno sa Pilipinas pero niingos presidente Duterte ang Red Cross nakuha kwarta gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Mo lang ni insistir siya nga ang Red Cross mahimong i-audit sa Commission on Audit kay dunay kwarta ang gobyerno nga naa sa Red Cross. Wa pa ka si senador Richard Gordon. Although atong klaro di man ni inutil ang Red Cross kuntinuod ni presidente Duterte nga di na niya gastuhan ang Red Cross kay ang kinadak-an na pundo sa Red Cross gikan nagdonasyon sa pribado nga mga individual, pribado nga mga kompanya, pribado nga mga organisasyon kalibutanon ang Red Cross organization. Di ni, wa, ni magsalig sa bisan unsa nga national government. Although makatabang kun na may tinuod gyud nga tabang ang Philippine National Government ngadto sa Red Cross. Pero karon ato nakitaan, ang Red Cross mas dakong tabang na hatag ngadto sa national government pinaagi sa iyang barato nga testing, iyang mga bases sa pagpamakuna, ang iyang mga relief goods at sa mga uh, katalagman. Pero kung kinahanglan yung i-audit ang Red Cross, tinood bang wak na gamit ang Gordon siyang pamolitika, mas maayo. Kay ay mga opisyal sa Red Cross din sa Subo ni Sumbong Namo na subrahan rasab ang pamulitika ni Gordon. Ilang mga meeting, isalida ng video sa mga proyekto sa Red Cross, pero ang ipresentar ng mga proyekto ni Gordon. Yan naas Gordon si Iguarawara. In fact, kadaghan naman ta na Kahibaw nga dunay mga donasyon, papula nitog paabot ang mga donis, ang mga, ang, ang, ang mga beneficiaries sa mga donasyon kay di kasugod ang turnover kay wa pa si Senator Gordon. To gigamit gyud wa nay doda gigamit ni Gordon ang red cross ayang pamolitika. Pero sa unda ang red cross ni Sugutman, man nga siya mo chairman. So, mas maayo nga mabisto sab ni presidente Rodrigo Duterte kun do na may mga baho si Gordon kontinuod tinuod ba na nga waldas well ni Gordon ang resources sa Red Cross para sa iyang nangagi nga mga political campaigns. Pero atong usbon dili ang ayang gamiton sa presidente ang iyang buhatan o ang resources sa gobyerno pag obstruct sa Senate investigation. Kay ang investigasyon sa Senado bisag unsay katuyuan sa individual nga mga senador lehitimo na paggamit sa gahom sa lehislatura gahum na sa co-equal branch of government pag-check sa laing branch of government. Karon arita sa laing branch of government ang Associate Justice sa Korte Suprema, si Marvic Leonen Gi-exercise niya ang iyang freedom of expression ni tweet. May minmusuat si Justice Leonen Ni tweet siya ining Boliliazo karon si ang kaubang professor sa Una sa University of the Philippines Polos mo na sila mga magtutudlo sa UP sa wa pa sila matudlo mga puesto sa gobyerno. Si Harry Roque ang presidential spokesperson karon o si Marvic Leonen na associate senior associate justice na sa Korte Suprema. In fact sa tanang associate justices sa Supreme Court siya ay most senior. Pero bataon pa ni. Si Justice Marvic Leonen iyang gitubag si Roque at sulti ni Roque nga na siya kay ni sulti siya nga mga doktor. Kasabaan niya mga doktor para sa mga gipanggutom, para sa nagkalisod-lisod nga mga Pilipino na di na kuno maka-afford o laing hard lockdown. Atong basahon ang sulti ni Leonin kay may kain niyang pagkasuat. I am sorry po. say ilu ako, palihog. Those who you claim to speak for The poor and those who are suffering will not speak to their doctors the way you did. Katong imong giangkon nga imong girepresentahan ang mga kabus o mga nagantos sa COVID-19, dili ingon anak kabastos o sunultihan sa ilang mga doktor. The doctors mean well. Maayo ang tuyo sa mga doktor. They do care. Tinuod sila na nagpakabana para sa nasod o sa katawhan. Man up. Pagpakalalaki apologize well without conditions. Pangayo pa sa ayaw butang daghang ikog. Do rage management like many of us. Kontrolaha imong kasuko sama namo. So nindot kining punto ni Lilionen kinsa may wak masuko ning sitwasyon karon nga wa ta kahilwas ka pinas tuig dulana na duha ka tuig sa pandemya wa gihapon magkadimao ang pagduma sa tung gobyerno sa COVID-19 pero kung atong paundayuna ng atong kasuko nagromitado na ta daghan na kay So do rage management. kontrolaha ang imong kasuko. That's better leadership. Mas maayo na nga liderato. Na. Gikas Korte Suprema arita sa justice delayed, justice denied. Luoy ka ini. Si Attorney Amay Abelia namatay na. Kandidata siya ni adto pagka Sa buhi pas Attorney Amay, nidaog siya sa iyang kaso na disqualification case ang gipasaka batok sa laing Abelia nga nidagad pagka sa Cebu City nga klaro yung nagsamok-samok balang niya gidisqualify sa COMELEC ang nuisance candidate nga Abelia so ang tanang ubos sa lagda ideklarar gani ang nuisance candidate ang tanan niyang boto maadto sa legitimate candidate so kung ipuno ang boto ni atong nuisance candidate nga Abelia ngadto ni Attorney Amay daog siya pagka sa Cebu City. Pero di man siya taga administrasyon. Kanto sa attorney Amay at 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 Anhing Amay Abelia sa kumpantos bando Osmeña Pondo ka Uswagan. Wa man sila connect sa COMELEC. Wa man sila connect sa mga korte. Paspas kay nilihok ang disqualification case batok nilang attorney si Sinio Andales, batok nilang councilor Arcilia, pero ang kang attorney Amay at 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 sangit na finally ni pagawas og Resolusyon ang Commission on Elections. I-recount na ang resulta sa eleksyon sa Cebu City. Ang tanang boto at nuisance candidate, ihatag ni, ni Atty. Amay Abelia. So, dako man kayang kahigay ng mudaog si Atty. Amay, bisang patay na siya, gi-anular ang proklamasyon. Nanguntaan ako sa mga Komalik lawyers, onse pasabot ang gi-anular ang proklamasyon. Paano sa ato pa? Di na sila mga konsihal. Di na sila kalingkod sa Cebu City Council samtang nagpadayon ang recount. Kinsa maning upat ka konsyal sa Cebu City gianular ang proklamasyon June Gabuya sa South District ni South District man to sa Tony Amay ni Dagan. June June Usmenia. Alcoseba Og Philip Safra. Pero nilang upat ang namiligrong mataktak si Philip Safra. Kay number 8 man si Philip Safra. Pero kanto sa attorney amay, musod to number 5 or number 6. Labing minus number 7. So, dili, secure ni silang jun, jun, Gabuya, Jun Jun Osmeña o Yayo El Coseba. Di ni sila matangtang. But in the meantime, gianular ang ilang proklamasyon, di sila kalingkod. Isip mga sakop sa Cebu City Council. Kaya technically, gibakwe sa Comelec, ang ilang mandato isip duly elected councilors. Sabotable na ministerial na sa sa Comelec kay mausab ng ilang ranking kung makasood si Amay Abe si Attorney Amay sa 5th, 6th or 7th. Maunay nahitabo pero kaanugon na uwahi na kaayo ang desisyon sa Comelec na i-recount human nila gideklarar ng nuisance candidate candidate si Sherwin Louis Abelia. Eh napat na pamutudan magyud ni At anhing Attorney Amay nga kini si Sherwin wa gani mangampanya. Klaro kay nga pag, paghasol lang sa iyang kandidatura. So mong mo mo, ni unsa may kapuslanan patay na mas si attorney Amay Abelia kon pamatud sa recount di daog siya pagka konsyal kinsa pa may molingkod. Di nakalingkod si attorney Amay. Kay patay na siya. Pero ideklarar nga bakante ang iyang katungdanan ug mahim itudlo ang iyang successor. Dili si Philip Safra. Kung matagak yung Philip Safra, mahog siyang number 9, dili siya makalingkod isip number 9 puli ni Abelia, ni Amay kinsay motudlo sa puli ni Amay ang iyang partido. Ang bando usman niya, pondo ka Uswagan. Logically, dili, pili on sa BOPK si Philip Safra. So, mura good, goodbye bonot ang pagkakonsyal ni Philip Safra. Nakalingkod lang siya tungod sa pag dribble dribble nila. Klaro man ni maniubra ba? Pero ang saon, mauman eh. Ang giingon sa atong katigwangan, what are we in powdered form? sila may naasa gahong. So hinay kayo ang mga kaso nga adverse sa mga naas gahong. Ila sila pa hingtong na niya, marang attorney Andales o si Atty. Ar si Councilor Arcelia, nakalingkod ba? Sa Cebu City, parting paspasa sa dagas mga kaso kay kontra mas administrasyon. Karon arita sa West Philippine Sea. Gipahibaw sa Estados Unidos nga laing barkong igugubat ang ni patrolya sa West Philippine Sea o sa South China Sea at tung September 8. Ang USS Benfold nilusad og Freedom of Navigation Operations pipila ka adlaw human gipahamtang sa China ang ilang bagong balaod nga nagmando sa mga langyong barko paghatag og notisya sa China sa di pa sila musod sa South China Sea apil na sa West Philippine Sea nga giangkon og kapil sa China. So ningon ng Estados Unidos mo exercise mi sa among freedom of navigation, maglawig mi diha, dili man na inyo gidispute man ang inyong pangangkon, in fact na pildi mo sa Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa West Philippine Sea, so gawas nun ang amo mga barkong igugubat sa Estados Unidos na magpatrolya diha. Atong tanahon, unsay mahimo sa China, mas dako magbraso ang Estados Unidos kay nila. Mas maayro man sila mo nato kay gawas nga gamiting kay ita kun sa ilang naval power ang atong presidente sipsip pagyud nila. Daga salamat sa yung padayon nga pagpakabana ug padayon nga pagsusi ug padayon nga pagpaningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanong mga panghitabo sa atong palibot labaw sa tanan daga salamat sa yung pagahin og kwarta pagpalit og internet data Arun lang maka-apil sa kabus ug dili takus nga panahom sa